Let's have kilay, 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 kilay. Okay, what malingaw? Let's kilay, kilay. First. Okay. So. Baperera masih gurug naong sila. Alright. Okay. Sayup. Kailangan this stroke. Imbyo siya lang actually wala ko blade karon, so dili siya makuan. And then singot is real, my dear. So, kailangan jud magpasensya na gid. Bati jud siya. Di ba? Nanarapos ako. Kaya isbira singot. Okay. And then pikas.
Straight, patay na nobra. Og let's basta mauna na siya. Lapas ang kaugmaon. Kapuan naman. Singuta eh. Dayon. Under nga part is brown. I will put brown on this side. Diba? Di balance. Diri kay taas king kaugmaan, diri sad lingin kay kaugmaon. O diba? Tiyanak na kay purma. Tiyanak na kay purma. And then bati pila na kayo sige drawing din ning kilaya wa jud di makuha. O diba? Bongga dayon sus Ginoo, di pwede. So utak singut. Laya jud eh. Dayon. Ay sa pikas. Ay bongga. Tara juga limutan na kayo, di na mamuang maning ko na diri. Di ba nas ka limutan? Limot ka pakilay-kilay ba ta? So that's it for today's video mga beshi. I hope ambot lang ang sound inago. So, may lingaw. Wala mo ko'y pangibot, wala ko'y panganana. Bakin nga makinusag ka ng kiskisan kay para makuhan siya. Pero matay mo, di man pwede siya magkiskisan. Kami juga limuto. Ang irkuno pa nilang doon. So, mara siguro mabashi. Kaya may lingaw. So, nga nilang resulta na sa quarantine, di ba? Kasi quarantine, nga dyan may tabo, di ba? Bongga kay quarantine ng mga bashi gid. Muna makahit kuhan. Ang porma na ng lamwas. Andiri ang porma. Mura ka kailang murag ka na siya sa tayo na Ferris wheel. Ada pikas lah isad. Samo dari pikas. Ojo tarong. Yang singot. Okay baw sa una. Di ba? Najo kanino. So okay pag ko ano?
Okay na, bye-bye. See you next vlog.